So kani nga video na hitabo ni atong May 2 bispera sa amoa para fiesta and tawag na. Karon lang nako ni siya na-upload kay busy ang live. Teden. Hello guys, good morning. Nakadawat mo og text nga adtuon daw si Chara kay ga-emote. So adtuon sa nako siya 11 ini ha. Si maligsan ko. May buntag ti asa sila. Asa ba nini? Agoy, bantog dai mo duty. Bisa ko tiya ako sa maghugaw-hugaw. Ano duty? Di pa lang lagi kuanda yati. Unsa absit sa god? Ugma na, absent. Unsa man ni? Unsa man na? Iya. Naman ni si Warwar. Nani siya mahubog. Tulgan na oy. Pukaw lang ko ni Banin eh. Kaya namog yung problema ning isa na ko ka. Hey, Brad! Brad! Kauli na ka, Brad! Kauli po do? Na mong asawa dia ay mong kuan? So nako dire karon sa Tandas Carino. Kanya kanaya akong Jumega dire mo larga na kay trabaho. Work is life man siya. Dagan na kayo ni siya kwarta. O yaching ko siya. Sa kadagan niya kwarta. Lakaw na gid siya. Ba, nayo sa lakaw ban. Ayo sa lagi ban. Pagilo. Lakaw na gani. Liang mo tuyok ka na isakyanan. Gabi oh. Sa ni oras na tulog gabi eh. Gawo eh. So nana ko diri sa basketballan namo sa mong court. Yung gahulat ko sa mga kauban sa magdula man to sa sila bantog sayo kay kung mata. Ako tas lang videohan kay ma-appeal daw sila sa balag. Kaso wala pa sila. So muli sa ko sa balay matulog og balik. So mopalit na lang siguro ko pan para sa pamainit. Uso pamainit diri samo ha. Dili uso pamahaw. Ay, palaila dahi, palaila. Muna akong gwapang silingan. Auntie na ko dire. Para sa Ate Yunor. So, ante, ready na? Ready na ang... Unsa sayo? Ready na ano? Mao din ni si Junjun. Gusta. Walay kinahanglan workout ba? Ay, man sila si Chara. Si Chara na ila banini. Ito natulog. Natulog gabi? Oh. Ayun, ambot lang ka. Yeah, I'm vlogging. Hi. Sige daw. Mao na si Insu. So mga kailan niya kinsa ni siya. Ta, si Insu na. Kalta ko pandesal. Napay pandesal? Balik 20 pesos lang. Hey, 20 na pandesal eh. Na yun. Ay, wala na? Wala na? Francis na lang. Francis na lang 20. Francis na lang. Muli sa ko kay mamain ko kadyo, okay?
Hi! We're from the Philippines. Mo na akong amigo nga. My chicks. Belated happy birthday. Belated happy birthday. Oh, lagi mo gadula lagi. Interview dati mo gipisuan dira. Interview sabi yung saan kahasol lang. saan? Kaso sa Palawan ba? Palawan. Palawan. Unsa ang kahasol sa Palawan karon, Brad? Ay! Wala yung hasol! Kailangan. Kustan nga ni tambok na ba, oh? Kustan nga ni tambok. Kung typical nga Pilipino ka, sa dula gay nga basketball dito sa mong lugar or sa asa diri sa Mindanao or sa Pilipinas, naginay kasado. So depende kung tag 10, tag 20. And kana siya lingaw-lingaw ra man ni siya nga lingaw-lingaw ra man to siya nga dula. So ginagmay lang gud. Pila man ang kuan bok? Pila man? Tag 10? Tag 10? 130. 130. Ha? 130 sa Brad, 130 Brad. Ako sa mo. Ano ko ba? Mao ni siya ang star player sa Palawan. Team Palawan. Kani Mao siya lagi na. Mr. Lasal. Mao ni atong Mr. Lasal. Mr. Lasal na siya. Kani unsa man ni Miguel? Mr. Cebu din ni day, Ubik din na Ubik ni kay gaday. Kani siya, mao ni siya nga mong kan. Kanang sa tawag ato atong flip topper ni siya, flip topper nga kuan na kay. Flip flop na kay ba. Gaya po kay kasugod ani oy. Sa di ko. Ate mo. Akala din ikaw. No, mao ni ilang official referee. Official referee. Vlog. Ba, alisa ba? Ang sa'yo mong masturya sa dula unya plok. Champion kang bye-bye. Hindi ng mukas. Ang ga. Tulis ako kay Pahuway. Kapoy kay dito. So, ani nga adlaw napon mi dula basketball championship manggid namo ani siya nga day. And amo import ang among import kay si Impuma. Then ang pikas nga ang sa kalaban nga import kay si Oktubre. So kana sila nakontra na tana sa Collegiate sa una dito sa Cebu. Kusog gyud na sila nga player kat video ako nakakuha sa bola and ang score ani kay lamang mi isa 1 point then pila na lang ka seconds wala ko nakalimot ko pila na to ka seconds wala na ko nadawat na akong bola wala na ko inahunaw na ang lain and wala ning dribble na lang gid ko then giprotektahan akong bola ning atakis ko sa rim og all is history.
So after ato nga dula, intense king dula, champion me, and wala ko ga-expect nga ma-MVP. Amot nga na MVP ko ato, pero thank you kayo sa privilege. Wala ko kahuman sa kong vlog ani kay gikapoy ko. Kay napoy laag-laag gaulan pagid nga day. Nambot kusog king ulan na day, anang nga day. Ning uli ko gabaklay. Nabaklay ko pa uli nga ulan, bala na basta champion. And after ato nag party para sa tagbo sa fiesta. O moro to, di ba? Enjoy pud gid nga gabi eh. And yeah, dire na ako manon akong vlog. So salamat sa inyong pagtanaw and kadush, see you in the next video.